Daghan ba kamo og nakuha nga isda? Wa gyud. Bisan panudan, wa mi nakuha. Andres, Pedro, Nakaila ka na mo. kuyog kamo kanako. Kay sugod niining adlaw, tudluan ko kamo sa pagpanagat og tao. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Agig pagbalaan sa atong pagsaulog karon sa mahal nga adlaw. Kinasingkasing namong ihatod diha kaninyo kining sugilanon nga naguluhan. Kamatayon, bugti sa pagpakadautan. Tukso ko sa linggang. Unsa man na? Waka kita! May mata ka man! Ngano man ni? Ako ay sulti. Trixie? Oh, si Trixie. Ang mupuli sa imong dapit sa kinabuhi ni Benji. Ha? Ikaw nga akong best friend? Sorry lang ka. Sorry kayo. Oh, Wag rin ako tuyo Nakailabi ka na ako. flirt ka. Dili ka matagbaw og usa. Maong imo sang gitukob hasta ang akong bana. Komedya na ganito. Komedya ka nagsugod. Natinoon manoon. So sorry na lang ha. Saon. Nagdako man. Naglami. Mananapaw! Sorry. Pamurnitan nang nagkatag ni mong butang. Kay nakasamok na sa agianan. Time pa! Wala daghang pangutana. Nanangtanan nimo mga gamit. Nasa yuta. Hala, pamunita na. Ug biya din sa labing daig panahon. Kay wala ko'y gusto nimo. Kami na Trixie. Unsa man ni? Ngano man ni? Tinuod ni. O nagdanggo lang ko og bati kayo. Unsa man ang hitabo? Kanusan ni magsugod? Unsang pagkabutang nga giingnan man ko sa akong ugangan nga ang akong best friend ang akong sumbunganan sa akong nga problema. Ang akong crying shoulder. Mao naman hinuon ang mupuli sa akong dapit sa kinabuhi ni Benji. Nga akong bana. Nagduwa di ay sila kayo sa akong liyo. Nagkarelasyon sila. Nga naman, akong best friend gisapawan ko. Unsang pagkabutanga. Kano sa may tabo ang relasyon nila. Till that last part. Ayaw pagsaan. Promises are made to be broken. No, ako ginambarugan. Maayong pagkabarog. Kay imo kong kiyatakan. Magawa ko magdahom. Tabi na ko walay sampog nga mali siya ang sweet smiles nga ipakita ni Trixie niya. Ang hapak-hapak. Ug ang gituhuan ako nga friendly. Friendly hug lang. Himan-himan ilalaman dahi kong gihiluan. Ihinahinayan ko sa pagpatay. I hate you, Benji. I hate you. Kausik sa kong mga akong gipahinugod ni mo.
May imo lang yung kahugawan. Kapaan ka paunta. Kapaan ka paunta. Hain man ka. Huwat ako, kaya anhaon ta ka. Mare? Hi. Oh, my God. Ikaw ni? Nagisira lagi ka. Usa may imong gipaabot nga. Mo imong maabdan. Ang maghubag ang ako mga mata sa sobrang pagkilag. Or ang ako mga butang. Nga mao na imong makita nga kargaan ng akong motor. Ug ako nga naglutaw sa dagat. Wala di ay ka maapiktahe. You know me. Husto di ay tuod. Dili ka daling musakay kung wa ka ebidensya. So, magistorya ta. Dire. Mangyaka ta. Murag doon na kay idea ining hitabuan. I hope makatabang ni aron mahibaw ka kunon sa gitinuod. Shoot straight. Okay. Dili baya kaayo lagyo ang atong mga bahay. O gusto pa, hawan man kaayo ang inyong atubangan nga nagatubang sa amo. Maong may mga higayon nga klaro gid namong makita kung kinsa ang mga tao nga mga but sa inyo. So, may nakita ka? Oh, atong gabi nga may duty ka, unya nagkuwan-uwan atong higayon na. Diin, namaong nasad ko sa suga sa among balkon. While naginusara ko nga naglingkod sa suok, kay doon ako'y gikagulan. Last week to, adlong Bernes. Di naginusara rasad sa bahay si Benji. Kay dili matuganahan nga mulaag kunwa ko. Oh, dili gyud. Kay mas malingaw sad siya, bisag magpundo ra. Kay naaman permi ang grasya. Hatod bay. Ha? Dili kay kausa, o kaduha, o katulo ra na kung nakita ang pag-anha ni Trixie sa inyong magabi. Sa panahon nga to, ka sa duty, Beshi. Mao ba? Og, mupauli ang babae sa oras nga ilan ng banabanaon nga mo-out na sad ka. Di ay. Pero ako rin gikip sa akong kaugalingon, Beshi. Tungod kay, dili ko gusto nga masakitan ka. Thank you. Thank you. Si Kuya. Hello, Kuya. Kumusta ka? Mingaw na kaayo ko nimo. Len, be happy. Kay mudo ako. Sige, diretso sa probinsya. Kay mo bakasyon ko. At ka dito, wata. Bye. Oh, dapat ka mo hilak. Luha sa kalipay. Kaya ako na makita ko sa mga nagpangga na kong magkuwang. Wag gid na siya makaadto sa ato, no? Kay wa man gid ko makakitaan na niya, ug wa ko makaila. Oo. Kay dito man na manarbaho sa Manila. Unya bilargasan sa gawas dihang napakya sa una niyang gugma. Desperado? Medyo. Kay in love man kaayo sa babae. Kailan sa nimo? Dili. Dito raman na niya ikita sa Manila. Di ay. Secretive kaayo na si Kuya. When it comes to his personal life. Okay. Salamat sa time. Makinahinaid ako para dili ko magapian sa tahan. Unsa man, diretso ka na sa probinsya? Beshi.
Take it easy. Uy. Dili na ko gubo ng akong kinabuhi tungod lang sa usa ka tawo. Nga way hinungdan, Beshi. Makita pa gihapon ta. Kay mo padayon ko sa akong trabaho. Managaw ta. Asa? Bisag asa. Kanang malingaw tandawa. Tana? Inom. Aron matugas tinawad. Uy. Kay baho kong nakikitago na ako. Unsa may... Hain man ang mong bana. Nganong naginusara magkang pauli din sa probinsya. Busy. With somebody? O dili sa trabaho? Kuya. Mari, sa dihang namatay ang atong ginikanan, gumikan sa aksidente. Ikaw ang giisip na ko nga bililhon. Bililhong mutya nga naggibilin ako. Mao nga kaniadto pa, gibuhat na ko ang tanan aron makita na ko nga mahimutang ka. Mahimutang ka og tarong tungod kay gusto na ko makita nga malipayon ka. Saman, malipayon ka ba? Sa unang panahon, Pero karon dili na, mo ba? Kuya. Dili na tungod kay giit sa puwirag ka. Nga wa damhas mo ba na, dili ba? Nganong... Hilom na lang. Wala kay angay nga i-explain tungod kay namisig sa akong kasayuran ang nahimong dagan sa imong kinabuhi. Uban sa imong bana. Mari, dili ka makaligar. Tungod kay kumplito ang impormasyon nga gihatag diri nako. Ang tao nga akong gibayran para pagbantay sa inyong panag-uban ni Binche. Honey, hapik ko. Thank you, ha. Tuwid kayo ginupakyasan yung gisaan ako nga ako gihimo ni mong rayna sa mong palasyo. Giingnan ta na bitaw ka. Nga wa nagigugala sa kong asawa. Wa ko niya hatagig anak. Wa nga uging kumalipay. Wa na kumalipay niya. Hey. Hello? Inihap na lang ang adlaw sa inyong kinabuhi. Kinsane? Kinsane! Hoy, amaw! Pagpaila, kinsa ka! Gago! Uy, ano sa kumang ka? Kinsa ko tayo mugi kasulti, ha? Huwag ganin mo tugan. O nga, naglagot ko. Naglagot ko na. Gibaharan ko. Inihap na lang kuno ang adlaw sa atong kinabuhi. Ha? Ha? Uy, wako kay ba na sulyada? Han, mangita taglay na bitbin. Mangita taglay kapuyan, uy. Mamiyata din, eh. Relax na ka? Layo na ta sa kong bahay. Ibaligyan niya to, uy. Para magtukot tagbangko. Di na balik dito. Oh. At Hey. tutapit at walinan magtukod. Ha? Oh, hey. Gawas! Kinsa mo? Kinsa mo? Kinsa mo? Ako man ang ba? Ninyo! Gawas! Kaya nagpaabot ang amo-amo! Ayaw pagdugay! Oh. Ha? Kuya?
Ramir! Ako! Mga bitin! Kailan mo duha? Kukuan. Nganong diliin mo siya tuganan? Nga ako ang imong ginawaan. Gipasayaw si mong pad dito sa Manila. Gihukukan! Gibiyaan kay diay. Doon na kay plano na ilugan sa kalipay ang ako igsoon! Wow! Wa lang yun untay sa payan. Nga ako imong gipasakitan. Wa lang yun unta ni mo iamong ang akong igsoon! Wa ba ko kahibaw nga. Ayaw ako katagi paglaing katarungan! Bitin ka! Ang angay ninyo mga bitin, hipuson para dili na magkaamong sa mga tao nga nagtinarong! Kuya! Ramir! Sige, dagan! Dagan ko dili mo gusto nga maangko ninyo ang inanalit kamatayon! Ramir! Dagan! Dagan, Kalse! Dagan yun! Aron dili mamansahan ang ako mga kamot sa kaugaw sa inyong mga dugo! Paspas, Rexy! Paspas! Ay! Benji! Ayaw paghunong! Laom kayo ka pang pangagat pagidulgan! Oh! Benji na laom! Oh! Ugang ubos! Pulos hayat ng mga kabatuan! Unsa may inyong gihunungan? Ha? Balangin inyong gikinahanglan! Ayaw! Magalit, Rexy! Wa may tsura ang duha nga bilandig sa kabatuan sa ubos-bus. Kamatayon. Maugyog bugti sa mga taong dautan. Og din hinahog ang tabil sa atong sugilanon. Kamatayon. Bugti sa pagpakadautan. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Monique de Gracia sa Sidon. Spinner, Ariel Mangao. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Jumil Ariso. O ganiya mga naghatag kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Marie, Ingrid Miss Iver Tudaso. Lorna, Cecil Daniusus Cabrera. Trixie, atong writer-director, Monique de Gracia sa Sidon. Benji, Randy Padayaw Susungon. Ramir, Kinihigalas Kanginan, John Pujanes. Sa nga na lang sa RMN Production Center, ang Diyos magauban ka nato sa kanunay. Ako ang labing dako sa giharian sa Diyos! Unsa ikaw? Ako ang labing paborito sa tubang tutudlo. Puno nga ninyo ka na. Paariya sa akong atubangan, kanang bata. Oy, paduulon kas magtutudlo. Kamong akong mga tinunan. Naglalis kamo. Kinsa ang labing dako kaninyo sa gingharian sa Diyos. Nag-istoryahan na naman, may matutulog. Baog ka na magtutudlo. Nag-istoryahan na naman sila lang. Tutukin ninyo kining gamay nga bata. Siya ang labing dako sa gingharian sa Diyos. Sultihan ko kamo. Gawas kung mag-usab kamo ug mahisama sa mga gagmay nga bata. Dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang RMN miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Simana Santa. Agi og paghandom nining adlaw sa Simana Santa. Ang RMN Radyo mo Nationwide
Mudalit kaninyo nining sugilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon ni Ricky Porzuelo Garing. Sugilanon nga naguluhan, Ang Anak sa Kriminal. Kinahanglan nga kini atong buhay. Sa, kaya pa? Isa man ang batanon nga nagpasan og cross dili ah. Kinsa pa? Si Victor, ang anak sa kriminal. Ako na sa ipasaan sa cross, by Victor. Ako na ba'y? Kaya rin ako. Wa ka kaya angay anang imong gibuhat, Victor. Oh, nang dili ah. Nahibaw ka ba kung kinsay angayan anang imong gibuhat karon? Kanang pagpasan nimo og krus? Kanang imong pagsakripisyo kunuhay? Kadtong imong amahan nga kriminal! Ayaw tagda mga tao nga nagbebi-ay nimo. Di ba naanda naman na nimo nga matag Biyernes Santo magpasan ka gyud og cross? Oh, padre. Ipadayon lang ka na. Pero gisakitan lang ko sa ako na bati, padre. Nga gibay-ay ko ni nang Dilya. Kay lagi, kriminal ang akong amahan. Oh, ayaw ka nagpanumbaling nga, Victor. Maukiliti man eh. Ang sa amahan, dili sa anak. Gamay na lang yung kuwang. Mahumanagid ko sa pagpalimpyo na ko din sa simbahan. Inikaw man ako limpyo. Mananghid ko ni Padre Tomas nga muduaw ko ni Papa sa prisuhan. Kabuutan ba ya sa anak sa kriminal? Ngano bang suko magyugay ka na ko, nang? Tungod kay anak ka sa kriminal. Unsa bay sa nga nahimo sa kong amahan nimo? Nganong hangtod ako imo mang gikasilagan? Gusto kang mahibaw? Nganong naglagot ko sa imong amahan? O nganong lakip ikaw akong gikasilagan? Bata ka pa ni Adtong higayuna, Victor. Sa dihang gipatay sa imong amahan ang pinangga na kong amahan. Salbahe siya! Kriminal siya! Gibayran ko na dinhi sa prisuhan. Ang saha nga akong nahimo, anak. Ang pagpatay ko sa suod na kong higala nga si Joel. Apil ko nga gibasol sa imong gihimo nga sapa. Sige lang. Dawata lang kung unsa may sakit nga pong nga imong madungog gikan ni Delia. Di ta makabasol ni anak. Ay dili usab lalim nga magdako nga way amahan. Oh, kumusta naman ka dito sa kumbento o ba ni Padre Tomas? Okay naman ko pa. Pinangga naman ko ni Padre. Dako kog pasalamat ni Padre Tomas. Kamoy ni sagop nimo sa dihan na priso ko. Maong pagbinuutan niyo dito, ha? Kay gamay na lang, gahigayon ang akong paabuton. Makagawas na ko din eh. Og makauban ka na ako, anak. Nana, dabutangan ko nagbuwak ang altar sa mga santos. Malipay rin si Padre Tomas. Nikakita niya ining ako gibuhat. Pagkabuutan yun sa anak sa kriminal, uy! Oh. Nang Dilya, mahimo ba? Punungin na ng pagsigi ng mugsangpit na ko og anak sa kriminal? Nga naman. Dili ba ko din tinuod nga anak ka sa kriminal? Ha! Mauwaw ka nga madunggan ka sa mga tao nga ang imong amahan kriminal? Kay iyang gipatay ang akong amahan? Unang nakasa ang imong amahan ako, Delia. Uy! Pa! Nakagawas na di ay ang kriminal! Pa! Salamat kay nakagawas na ka! Napatay na ko ang imong amahan. Ang suod na kong higala tungod sa iyang pagkatraidor. Pindigid ko ni mo na, Bay Mario.
ikaw ang ginang nakaangko sa guban Isabel? Inatunta nga magpabili ng atong kasuod by Joel. Og dili ka magdumot na ako. Nga ako ang nakaangkon sa gugma ni Isabel. Di ka naman mo, bay. Kay suod kita. Bisig pildi ko rin mo, pero amigo gyapon to eh. Salamat ha, Joel. Isabel, panggaangin akong amigo ha. Kay buutan ka. Tamo niya sa among kasal, bay ha? Pasipiyat ka nga, amigo kita. So, daming daan ni Joel sa mga gagmay pa mi. Nagkaribal mi sa kababay. Pero bisan pa man, nagpabilin ang among kasuot. Bisag, may pamilya na mi. May manghigayon nga muadto siya sa amo. Bay, Baryo, mingawal ko ni mo eh. Ako sab. Mingaw kay ko ni mo, bay. Unsa tayo mong gingon ako? Minyo na ka? Oh, bay. Og may anak ako. May noon. Ikaw, pilar mo lang yung anak ni Isabel. Paligi bay, oy. Paspasin na ninyo eh. Pag anak mong daghan, laron mo sanay ang gwapa o gwapo din sa tulapit. Niabot ang higayon, nga nagkaanak mi ni Isabel, nga mao ikaw, Victor. Og nahimo usab nimo siyang ninong. Tungod lagi kay suod mi. Og nahimo usab nako siyang kumpare. Hapit na lang kada adlaw nga mag-anhaan siya sa bahay. Angtod nga, usa ka higayon ni ana. Day, Isabel, usa may naitabo ni mo. Anong nagkila ka? Usa may naitabo ni mo. Mario, ilugas ka ni Joel. Unsa? Sa imong amahan, Delia. Ug ang labing sakit kay nagpagkamatay ang akong asawa. Kay wa kini magkadawat sa nahitabo niya. Ug sa akong kalagot, ipangita ko na yun si Joel. Salbahis ka! Sundang higala! Kumparita! Pero nakahimo ka sa pagtraidor na ko! Imo kilukos na ko asawa! Patriote ka! Karon, imo ba kong mabasol sa akong nabuhat, Delia? Sa akong pagpatay sa imong amahan? Pasaylo ako, Nay Mario. Dong Victor, pasaylo ako. Karon pa ko mahibaw sa kamatuoran. Nga sad ano sabdi ay ang akong amahan. Pasaylo ako ni Dio. Dong Victor? Oh, nang Delia. Kasayo ko din mo nang limpyo din sa simbahan. O nang, kay nabaya misa karong taod-taod. Oh, mao ba? Tabangan na lang hinuunta ka sa mga buhatonon. Ha? Ako na lang mag-ilis sa mga buwak diha, sa mga santos. Sige, salamat nang. Dong, pasalo aday ko sa akong gibuhat ni mo ha. Sa akong pagpasakit ni mo og sulti. Okay ra nang. Nakasabot to sa guni mo. Og ako na sa ngipasaylo. Og hinaot nga wa na siya ka magdumot ni Papa. Wa na dong oy. Ako na siyang gipasaylo. Og wa na sab ang akong kasuko nimo. Dili ka na makadungog nga musulti pa ko og bati batok nimo.
Salamat, Nang Dilya. Duday ang mga kini. Ang pagpakasala tawhanon, ug ang pagpasaylo balaanon. Ug dinhi mga higala natapos kining atong sugilanon, nga atong gituyo pagmugna atol nining Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, ang anak sa kriminal. Kining mong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Ricky Pursoy Lugaring. Spinner, Ariel Mancao. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alwin Nakurda. O ganiya mga artista nga naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Victor, Jeffrey Gabunada. Mario, Oji Kumpok Rakiasa. Sa amiga ni Dilia, Ingrid Miss Iver Todaso. Dilia, Teresa Tirol. Isabel, Jennifer Dato Minyosa. Hangtod na lang sa sunod higayon. Sangan sa RMN Drama, kini si June Caracapulanes. Magpasalamat sa inyong pagpaminaw. Ang Ginoo, magauban ka nato sa kanunay. Magtutundo, usay kabuhaton aron makasulod sa gingharian sa Dios. Tumana ang mga sugo sa Dios. Unsa nga mga sugo? Ayaw pagpatay. Ayaw panapaw. Ayaw pangawat. Ayaw pamakak. Tahura ang imong amahan ug inahan. Ug higugmaa ang imong isig katao. Sama sa imong kaugalingon. Magtutudlo. Nagatuman ako na ng tanan ng mga sugo. Unsa pa may lain kong buhaton? Kung gusto kang mahimpit, lakaw, ug ibaligya ang tanan mong katigayunan. Ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, ug makabaton kag bahandig dito sa langit. Unya, balik nga ni, ug sunod kanako. Makahimo ka ba sa akong giingon kanimo? Sultihan ko kamo. Lisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Mas sayon pa sa kamilyo ang pagsulod sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato nga musulod sa kingharian sa Dios. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Ayaw kamo panimalos, kundili itugyan hinuon kini sa Dios. Kay nagingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad. Nagingon ang Ginoo. Mga taga-Roma, Kapitulo 12, versikulo 19. Agig pagyukbo o pagbalaan ning adlaw sa Semana Santa. Among gituyo pagpahaom kini sugilanon nga naguluhan. Kaligut-gut, luyo sa gugma. Nani, ay magkikisulti ni mo. Gawas si Masilda. Laos lang dito sa dawatan na bisita. Tuwa dito, gawad dito. Salamat, Chip. Lingkod. Ako di ay si Attorney Sembrano, ang bago nimong legal counsel. Akong gi-review ang imong kaso, ug may nakita kong may problema. Mao tingali hinungdan nga giilisan ang imong daan nga abogado. Ayaw ka bala ka, nakita na ko nga may pag-asa pa nga makagawas ka. Akong paningkamutan.
Malakasim tuyo. Kuan. Gusto lang ko makabati sa gamay nimong pamahayag. Kung ngano ug unsa yung hitabua, nga napatay nimo ang maong tao nga mo'y hinungdan sa tanan. Gusto kong masayod sa tanan, kanang gikan gyud mismo sa imong baba. Wa ko mo patay og tao. Apan unsa mang hitabua, nga ikaw man ang napasanginlan og maoy na bilanggo. Tungod kay giangkon ko ang sa nga wa ko mahimo. Unsa? Mahimo pa og imong isaysay nako ang nahitabo na ng higayuna? Diin nahitabo ang pagpatay? Isaysay ko na palihog, kay maminaw ko. Beba, ayaw lagi kay pasig may makakita na to. Ay, sabi ka, ikaw rin kung sa din ha? Ati, atong pa'y muslan. Wa magay mong ban, ha? Da, di pa uli, uy. Ugma pa uli. Oh, kung mauna. Magtagbaw yun na, uy. Sa maning nagbagal ba? Kasakit ba, ani? Uy, ko asa depi. Uy, may pusil ka, Brando? Ay, pang self-defense ni babe. San, libaw na ka. Uy, ibutan sa na sa lamin, sabi. Kilid sa kama, ibutan na. Sa gabal ka na, uy. Oh, sure. Okay na? Magtagbaw na ta? Brando, tagbawa ko. Huwag ako'y kalipay sa kampana. Bisan saon pa niya. Ay, di na ko malipay niya. Basta ikaw na makalipay na ako, Brando. Ikaw. I know, babe. I love you, babe. Honey, tabang honey, ako lugusanan. Si lugo, ha? Dani, iya kong luguson. Iya kong ison dito sa kwarto. Pusapot ko niyang luguson. Ginuog ko. Nagapantay ko. Linda. Saan na malay akong ginsabak? Saan na malay nila ako magtulo na ni kabuan? Uy, panganakan na itong anak sa bilangguan. No. Di ka na mahitabo. Kung sugot ka mo, ka na mahitabo. Dili. So, dili gyud di ay ikaw ang nakapatay. Imo lang giangkon nga ikaw ang nakapatay. Oh. Tungod ka di ko makatugot nga mabilanggo ang akong asawa nito higayon na. Di nagsabak na siya sa mga anak. Mutulo na kabuhan. Wa ba mo bisita ni imong asawa sukad nga nasuod ka dinhi sa bilangguan? Bisan ka sa. Wala siya magpakita pa. Hangtod nga ba'y may bago nga nasuod nga piniriso. Ug kaila ko siya. Ug siya may nagsulti na ako. Nagkatong akong napatay. Iya ding hinigugma. My God. Nakahimo siya, ana? Nagluib siya nimo. Ug ikaw maoy misaw sa iyang silot nga siya unta mismo ang angayng silutan. Pero ano wa ka man masultidaan sa mga kapulisan nga maoday na ang tinuod nga hitabo, ha? Awahin ang tanan. Dirin ako sa prisuhan na sa sa tanan. Ug ako makatuo. Nga makahimo nining akong asawa. Mahal mo tayo na ako siya, pero kibuhat mo ito niya. Nga untang kibuhat ko ang tanan. Para mahatag na ko ang tanan niya gikinanglan, pero nga naman. Ayaw ka balaka, Danny. Wa matug ang Ginoo. Nagtanaw siya nimo. Nahibaw kung dili ka niya pasagdan. Ambot lang. Ugwa ba ko niya talikdi? Kaya magipasagdan nga may tabo kinis akong kinabuhi. Ayaw lang yun pagpakawa sa paglaom. Ayaw yung buhi niya, Danny.
Ayaw lang yun. Pre, tinong, naapakaigamay niya, pre. Ha? Biduan di, bro. Watawan ko mliso is may pangisip, pre. Di, ang buto ko'y pasabot ba? Napabakay gamay yung kwarta diha kay muhuha mo tako. Ako lang ilisan o makakuha ko, senyor. Ay, pastilan di mo, pre. Pero karimang taon ka muhuha mo ako. Parehas man ta mga pobre. Unya, nagsalig lang ta sa ayuda, senyoran eh. Saban, nabi imong anak, maayo ka na pagkabutang. Kung hindi ka maduol dito. Ay, wamang ko diha nga kong anak, pre. Tuwa mo ko taos presuhan. Pastilan ka na di mo bagad ka babae. Di mo pangayuan. Pida, nahog naman sa nang imo ng anak. Kaya sawa mo na si mong anak. Ay, ampot mo, pre. Ay, murag na usab man ang batasa na akong umagad, pre. Mas bintaha patungwa pa mapreso akong anak kay mungisig ito na ako. Pero karon nga wa nang ako anak. Tu anas presohan. Uy, isog naman kayong tinanawa na ako muadto ko sila, ha? Kaya, no? Grabe na di. Plastic din ang baga, di mo, pre? Ambot lang, pre. Uy, ambot lang. Bitaw, pre, punso, na ako'y 100 dereo. Tunga lang tani, ha? Saon nga, awa pa, mga ayuda na to senior taon. Ang atong pensyon sa senior. Sakto yun lagi ka, pre. Nagyod kay gamay, pre. Taro nga, sana, pre. Lain na, paminaw na na, eh. Kanang imong inundag na ako'y gamay, bigla lain na. Sige. Di na lang gamay. Dako na lang. Abungot si ito'y. So, salamat kaayo nga imong gi-share na ako ang mga pagitabo, Dani. At least, matun-an ko na ni pag-ayo. Ang pagpangita na lang natong ebidensya nga akong trabahoon. Pwede na ba kumusod? Sige. Og pasensya na ka, nga nasamok ta ka. Og salamat kaayo. Ayaw ka bala ka. Tabangan ti ka ining imong kaso. Salamat. Pedro? Ay, ma'am. Andaman sa kyanan kay malakaw ta. Oo, ma'am. Sa katani ron, ato na sa ganis siyang, ambot yang, pastilan. Ngano nagbadog pa man ka diha? Liho ka nang akong gisugo ni mo. Kalitsi ba ni mo, oy? Palaguton ko ni mo. Lihok na. Usa ka pagsugoon, langay ka man kaayo. Unyag tingkaon, abdi kayo ka. Ha? Sige na. Gadak ko lang lamoy ni mo da. Likaw na. Oo, lagi, ma'am. Ito na ko, ma'am. Sa ba din cellphone ako, eh? Ay, dere ada sa bag. Hello, ga? O, asa naman ka? Sige. O, padong na mi diha. Sige, bye. Saling, ang gate niya, ha? Ayaw kalimot pagsira. Ayaw pasod, bisan kinsa. Nakasabot ka? Ang bahay sa kong anak. Pagkadako di ay. Wapag yun mahitabong ang nakahigda ko anang baya, pero suwaya lang na kong hangis sa Glinda, ang asawa sa kong anak. Masig makapahuam siya na akong kwarta. Para palitaw na akong tambal. Murag may mugawas ang sakyanan. Murag si Glinda tingali na. Sugato na ako. Uy. Tuwa nga eh. Mubabag man. Lahos, Pedro, lahos. Lahos ayaw paghunom. Shit niya. Amahan ka to ni Danny. Papapunso di ay to. Ha? Mag-usa ka to siya dito. Manguam na sa kwartang tiguang tingali. Bahala na mo diha. Wa na din niya ang imong anak. Tuwa na sa pusuhan. At to dito panghuam.
Kuyawan ako eh. Hapit tinoon ko hiliksi sa lasakyanan. Wat nga lito kakita ang driver na ko na. Pero, si Glinda yun ang sakay adto. Ay, hapita ginoy. Maulit na lang ko. Wa manggihapos Glinda. May lakaw man. Balik lang niya kung ani. Ay, dali! Ay, sorry. Nakusog na ako tingog. Nagsabot sila. Huwag ang pikas brigada. Huwag man nanaliw ko ng pagpuga, bay. Saman, kuyo ka. Ako sa lang naon tay. Unsa sa oras ang malihok? Kamu gabiin ako ro. Sige. Putwangaran niya ko dito sa gisabutan. Ay, sige. Ako silang bawon ba ya? Pwede. Magkagawasan ko nga ni. Paninglon ko ang tao nga mo'y hinungdan nga na priso ko. Kung gusto ni mo nga makagawas ka, pinaagis pagpuga. Aron lang makapanimangaw sa tao nga mo'y nakaingon. Nga napunta ka dining dapita. Ayaw nagbuhata. Tatang. Kung tarungon ni mo ang sayop, pinaagis sa laing sayop. Musamot lang kadako ang imong sayop. Dili sulbad ang pagpangita sa panimahos. Aron maangkon mo ang hustisya. Ang ginuora, ang maningil sa ilang binuhatan. Kung sa'ybot mo'y pasabot, tatang. Dili may mga mag-antos ko nga nisu sa bilangguan. Aron silbihan ako ang sa nga dili ak binuhatan. Paabuta nga ang mulihok na ang Diyos. Aron sa imong kagawasan. Dili ko sayangon ang panahon, tatang. May mga kauban ko sa pagkikias din ng dapita. Huwag di kinilisod alan ako. Dani. Di kasubo ko. Gusto na kong biyak ng lugar. Pinangga Kining lugar nga impirno alang ako. Sa ako ng gingon. Pinangga ka sa Diyos, Dani. Ug nahibaw ko nga di ka niya pasagdan. Ay, Dol, nakuha nila dito. Ay, na. O, Tol. Ano ko, Dol? Naglaim na akong tiyan. Kadisa. Ikaw magwanta. Kalit lang yung miskit na akong tiyan. Ano man eh? Kung dili ka makahimo, ayaw na pagkuyog na boy. Pangita naglay kauban niya. Sa inyong pagkikis. Unal ko mo. Diya ka na. Tol, gubiyan ninyo. Kuyog ko niyo, Tol. Nga naman eh. Kalita ba sakit akong tiyan? Dili mayumos. Dili ko makahimos pagkuyog nila. Si Tatang, sa may nagkatagdag kong mainom ganiya. Unsa ka katong iyang gipainom. Di ka madahamot ako siya. Animal, ibinuangan ko sa tiguang nga si Tatang. Gusto niya nga dili kumuban sa pagpuka. Iya tingali ng gituyo nga may sagol nga tambal kining iyang gihatag na ako nga mainom. Diin, siya mo'y nagtunol ato. Ay, kasakit. Ipahuway ko lang muna ni. Mabalik ko si Danan. Sayang. Huwag ko makakuyog nila sa ilang pagpuga. Usa ka ng buto. Tubuangan nila. Hurot ko noon sila noon. Patay ko noon sa tanan. Patay ko sa tanan. Ang tanan nga nangikis na hurot siya kapatay. Kinuha ko. Kung sibot pasabot ini. Kalit lang ano ang sakit kong tiyan. Eh, Tol, sortihan mo yung nga, wak ka makakuyog nila. Sus, kung kuyog pa ka eh. Apil na kag kaaning ron.
Surtugi kay ka, tol. Nga naanghilan pa ka. Kung wa pa misakit ang akong tiyan, hayan nakakuyog unta ko silang pagkikyas. Ug siguro, nga naapil ko kamatay. Mao gyud, tol. Katong sakit sa imong tiyan, mao ta nakaanghil nimo eh. Kaya wa pa mo sakit ay imong tiyan. Aw, nakuyog ta ka silang pagkikyas. Ug siguro nga naapil kag kamatay. Si Tatang. Siya may naghatag na ko adtong ilim nun. Huwag ko kibawag unsa to. Ug humas pag-inom na ko lang to. Pagkataw-tad may sakit ng kuntiyan. Kasi gatag nimo sa inom tol. Si Tatang lagi. Iya kong gipungan nga dili mo kuyog pero nausa ang akong desisyon. Nga muuban ko sa pag-iskapo. Ug mo to nga gitagaan ko niyag mainom. Gabi ka niya gipainom? Oo. Ikaw sa may paghatag nimo nga gidaman siya sa ospital atong usang adlaw. Kay giatake. Murag hibaw-an man ganito gahapon nga namatay gyud si Tatang dito sa ospital. Unsa? Pero nagstorya pa mami gahapon sa hapon. Gahapon pa ko na to siya buntag namatay. Ingon tong jail guard nga naghatod. Ginoo ko. Kun mao, kinsa maday kakatong akong gikasulti. Sapon. Gahapon pa ko na to siya buntag namatay. Ingon tong jail guard nga naghatod. Ginoo ko. Kun mao, kinsa maday kakatong akong gikasulti. Sapon. Gahapon pa ko na to siya buntag namatay. Ingon tong jail guard nga naghatod. Ginoo ko. Kun mao, kinsa maday kakatong akong gikasulti. Sapon. Gahapon pa ko na to siya buntag namatay. Ingon tong jail guard nga naghatod. Ginoo ko. Kun mao, kinsa maday kakatong akong gikasulti. Sapon. Gahapon pa ko na to siya buntag namatay. Ingon tong jail guard nga naghatod. Ginoo ko. Kun mao, kinsa maday kakatong akong gikasulti. Sapon. Gahapon pa ko na to siya buntag namatay. Ingon tong jail guard nga naghatod. Ginoo ko. Kun mao, kinsa maday kakatong akong gikasulti. Sapon. Gahapon pa ko na to siya buntag namatay. Ingon tong jail guard nga naghatod. Ginoo ko. Kun mao, kinsa maday kakatong akong gikasulti. Unsay butbut pasabot. Laing tawang akong pabuhaton sa pagpanimaos. Ang Ginoo nag-ingon, ayaw ka mo panimaos, kundili itugyan kini sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan, ako ang manimaos, ako ang mubayad. Nag-ingon ang Ginoo. Giluwas ka na sa Ginoo, Dani, o gidungog niya ang imong mga pag-ampo. Usakin ni sa newspaper. Si Johnny. Ang akong anak nakagawas sa presuan. Nakagawas ng akong anak. Kinalang mato ko sila. Masinog na ulit na sa dito. Magilis ko at tuon ko si Danny sa ila. Saling, limpyuhin ang banyo ha kay maligo ko. Sudling darong tubig ang bathtub. Mado ko ron sa parlor. Pero mapahuway na ako. Kisa maning... babe! Nanawag ka man.
Karon na lang gabi Ang unsa man? Katong cellphone nga iPhone? Oo, nana. Nakapalit ako. Karon na lang gabi inikita nato. Oo, unsa man di ay. Sige, babe. Di ka kakamuto nga sa atong sabot. Dili ko ni ihatag ni mong iPhone. Latest na ba ni nga iPhone? Sige ka. Laki. Sige, bye. Bye. See you tonight, babe. Saling! Pahibaw ako kung puno na ang bata ba? Hindi anak ko sabay sa akong anak. Mauni ang agi sa pagpaningkamot sa akong anak. Pero ang iyarang asawa may nakapahimos. Wa gani ko kasuod anang baya. Pero karon kanaan ang ako anak, musuod ko siya panibay. Pero makasuod baka ko nga naarabay kwartya. Pero bahala na, magpailalang ko. Mayong adlaw, Chip. Siya, tuloy mo, sir. Gusto ko makisulti sa akong anak. Ha? Akong anak, Chip, may tag-iyan ni Baya. Basig na limungawan ka lang, sir. Ha? O sibot mo ipasabot. Nga nangilad ko nimo? Wa ko mo sulti nimo sa matod? Ha? Tinuod ako isulti nimo, ha? Akong anak ang tag-iyan ni Baya. Maong pasudla ko. Kadiyot lang, sir. Kadiyot lang, sir. Ilang pangita gubod rin, sir. Tingaling manawag ko pulis, nga ipapriso taga. Usa, ako ang ipapriso? Paguwad lang niya, sir. Diya ka lang. Pagsuod din Usaon man ako pagsuod? Masirado man yung gate. Wa man mo ablihe. Gahi man mo basta diha ka lang. Bastos ni Gurdya ay nakaminos. Nga no, guard? Tiguang sa gawas, ma'am. Nagpaila ko no siya nga ang anak ko no niya ang tagiya din Sa? Gusto siyang musuod, ma'am. Unya, ipasuod mo? Wa, ma'am. Tanawa lang dira sa bintana, ma'am. Makita naman diri sa gawas sa may gate. Ang aman man di ay ni Danny. Wala sa tingali ni Kwart ng tigwang ay. Saan ko man siya, Nga, mawa ni sa akong kinabuhi. Mawa ni sa akong danan tigwang, Nagsamok-samok ng gudid ako. Naibaw gudid siyang wala din niya ang iyang anak. Tuan na sa munti. Magsamok-samok yapon. God! Ma'am. Ayaw na pasulang tigwang, Igna nga way Dani dinhi nga nagpuyo. Og ingna nga dili si Dani ang tag-iya ni Baya. Nakasabot ka? Yes, ma'am. Sige. Balik ka dito. Kay basig bukat-kat at musod na dire. Mukat-kat gani sa kural kay musod. Pusila. Yes, ma'am. Sir. Pasensya na ka, sir. Way Dani nga nagpuyo din Og dili si Dani ang tagiya ning Baya, sir. Busa, makalakaw ka na, sir. Anak na ko ang tagiya ni Baya. Busa pasudla ko. Dili ba ka kasabot sa akong gingon mo, sir? Pahawa na din Kay tingaling mapusil lang tigay noon. Og mamugos ka, musuod ka na Lakaw na! Lakaw na! Sakto kay ang karsunis og sinina nga akong gipalit para nimo. Salamat. Lisod man sad kaayo og di ka mag-ilis. Maglakaw-lakaw ka nga katong sinina sa preso mo imong isulob. Katong orange nga nai-print nga letter P sa luyo. Basig maaani noon kang pugante. Usa ito kas pagpasalamat na torne. Ako na kay kagdatabang na ako. Gawas ngayon mo kong ipagawas sa suod sa presuhan. Karong, imo pagi kong ipahimutang pagayo. Wa kay angay hunahon-naon, Dani. Katungdanan ko ang pagtabang nimo.
Ako ning trabaho. O gusto lang kong makatabang nimo. Unsaon tagas pagbayad si mong kayo nako? Dili ako mo'y nagtabang nimo. Ang Ginoo. Ako lang ang gihimong instrumento aron matubag ang imong mga gipangayo. Ang imong giampo. Daan ta na kang gisultihan. Ayaw pagpakawa sa paglaom. Kay naa siya. Nagtanaw. Wa matug ang Ginoo, Dani. Attorney. Okay na ka? Andam ka na makigatubang sa imong asawa? Hinumdumi. Kung magtipig tag kasuko, o dili mo pa saylo, mura ginapos na atong kaugalingon. Dili lang ang atong kalag ang masakitan, kung dili hasta na ang atong lawas. Ang pagpasaylo, makatabang sa atong panglawas, o sa kaluwasan sa atong kalag. Attorney. Tana, ihatod na ka sa inyo. Inigabot mo sa inyo. Unya imong ikatubang ang imong asawa. Unsa may una nimong litukon nga pong? Tingali. Pangumusta. Pangumusta nga may daang kamingaw? Mangutan ako, Dani. O gusto ko klaro og tinaw nga pagkasulti. Makapasaylo ka sa imong asawa? Ambot lang. Di ko makasiguro. Basta sa kong una-una og kasing-kasing, gusto ko na siyang pasilo. Ipatigbabaw ko gihapon kaniha nga kong pagmahal nga iyang bana. Bisan pa man sa akong dakong kaligot-got sa iyang gibuhat. Ana paghihapon ang dakong kugma kaniya. Tabangi ko gampo, Anthony. Nga di lang mo sab nga kung pagbati kung magkatubang na sa kong asawa. Ampo lang gidani. Ampo. Okay, let's go. Mauro ba ni ang inyong panimay? O, attorney. Yun na. Kinsa nang tikuwang naglingkod sa gawa sa inyong gate? Murag doon na siya gihuwat. Uy, basig atakiho na simba ko. Init ra ba yung nahimutangan? Basig ma-heat stroke na. Nakaila ka, ana, ha? Oh. Ginoo ko. Dili. Danny! Hey! Danny! Pa, Ponso. Aduh, Danny. Pa, anong nakatin sa gawas? Kanawa ka man musod. Dili ko nila masudlot. Bisan og nagpailan ako nga anak na ako ang tag-iya dining baya. Pero dili si mutuo. Kipapahawa inuon ko. Pero nahibaw ko maapot ka. Mauwa ko mapaulit dong. Naghuwat ko sa imong pag-apot. Kitsa may wa mo pasuni mo. Ang gwardya. Guard! Guard! Uy, sir. Ikaw ni? Kanong wa mo pasudla kining akong amahan? Sir, pasensya. Ano? Mo'y mando ni ma'am, sir, nga di sa pasudlon. Unsa? Nakakita ba siya og wa makailas kong amahan? Wa ko kibaw, sir. Manubag ka ning imong gibuhat sa kong amahan. Dali pa. Sultan nga rin. Ablay na gate. Kisa nang itanak ko, Saling? Uy! Honey! Ikaw ni? Uy po, kumusta rin ka pa? Dugay naman kang wa mo suri-suri nga hipa, uy. Kaniyara siyang gawats-gawas. Ugwa ni mo pasudla. Unya karon maayo kay kang mong ising-isis kong amahan. Plastik ni mo, Glinda. Uy,
Napausa ko nagipanulti ni mo. Ayaw nilang pagpakaroon ng noon paglinda. Bisan ugto ako sa sulsa presuan, gimonitor ta kadinis kawas. May mga mata nga nagtanaw sa imong mga binuhatan ug nahibaw na kustanan. Usag gikan karon yung adlaw. Di na ko gusto nga makakita pa sa imong panagway. Layas karon dayon ug ayaw na gyud pagpakita na ko pag-usab. Uy, dili mo kini mabuhat ako dani ha? Asawa ko ni mo ug may katungod ko aning baya. Ay kabalaka. Gitigom ko lang ang mga ebidensya sa imong gibuhat ka rin ako. Sa imong pagbudhi ako. Sa imong pagpasangil nga gilugos ka. Pero ang tilod, imo di katong laki nga nasakpan ta mo. Ug aron makalingkawas ka sa imong gibuhat, imong gipusil ang mong laki. Ug gipatuon imo nako nga buot ka untang lugoson. Apan ang tilod, naghimo day mog usa ka malaway nga buhat. Ug para maluwas lang ang imong kaugalingon nga di na itong higayon na. Nagsabak ka sa itong anak. Mutulo palang kabuhan sa imong sabakan. Gipusil mo ang maong laki ug ako nga tungod sa sobra kong pagmahal ni mo, giangkon ko ang imong pagkakriminal. Hinungdan nga ako may nagpabilanggo. Oo, tinuod bitaw na. Unya, sa nanako. Imo na sa kay imo manggiangkon. Tugay di ko makatugot nga adto ka sa sunod sa bilangguan, mga anak sa itong anak. Ayaw na pag-iskot sa itong anak. Kay dugay na siya namatay. Unsay put mong ipasabot? Gipakuha ko siya. Unsa? Oo. Gipakuha ko siya. Pero nga naman! Anong gibuhat mo man ka to? Huwag ka ba maluwi sa bata? Gipakuha mo ang atong anak? Dili mo siya anak. Unsa? Dili ikaw ang amahan. Dili ikaw ang amahan na to bata. Hinungdan nga gipakuha ko siya. Sobra ka na pinagkadautan, Glinda. Bayaran mo kinigmahal. Tanaw talang kung makadot ka ba. Di ko ni mo mapahawa na yung baya o labaw nang di ka makapapriso na ko. Kay humana ang maong kaso dyan eh. Imo nang nasilbihan. Kinsay nag-ingon? Kinsa ka? Ako si Attorney Sembrano. Ang abogado nga mo'y nagtabang sa imong bana aron makagawas sa bilangguan. Og nakumpleto ng ebidensya. Tungod kay ining inyong panagsulti karon. Wa mo'y kalibutan nga gikuhaan ko kinig video. Og usan na kini sa mga ligong ebidensya batok nimo. Kay ikaw mismo miangkon sa maong salaod. Nanawag na kog mga pulis karong taon-taon, moabot na sila. Kinahanglang manubag ka sa imong mga binuhatan. No. Dili mo ka na mahito. Dili na mahito mo. Dili mo makapapriso na ako. Dili! Nanang mga pulis? Mga pulis? Surrender lang, Linda. Ug tubaga ang mga salaod nga imong nabuhat. No, dili. Dili ko magpadakop. Dili! Linda! Linda, yung paglagan! Linda! Ginoo ko, nahug sa Linda sa danan. Linda! Napanubag na ni Glenda ang iyang mga sahap. Huwag siya maluwas sa iyang pagkahug sa hagdan. Maayong pagkaparok ang iyang uho sa simento. Hinungdan nga wag gid siya matabang. Danny. Di kitingalibot ang Ginoo. Nga kumoy maningil sa nga nahimo ni Glinda diri nako. Dili siya buot nga mamansahan ang imong mga kamot sa dugo sa tao nga makasasa. Giluwas ka gyud niya gikan sa mangit kiti mong kahimtang. Ingon anak kakamahal ni Kristo. Basta mo sangpit ka lang, ug isalig mo niya ang tanan. Siya ra ang maningil sa mga makasasa. Siya ang malimahos. Siya ang mubayad. Nag-ingon ang Ginoo. Salamat, Ginoo. Salamat kayo ako mo biyahe. Huwag ko ni mo talikdi.
Bisag sa kong kahitang gilawas mo ako. Gikan sa manghitid kong nahimutagan. Salamat sa Diyos. Salamat sa tanan. Nagapasaylo ka na ba sa imong asawa? Danny? Gitugyan ko na sa Ginoo. Gipasaylo ko na siya sa buhay pa. Tinaw, magmalinaw siya ng matagal karon. Pasaylo usa ka paagi sa pagpaubos. Bisan ikaw na ang gidakdakan, ipakita gyapon nimo ang imong pagigugma kanila. Bisan sa makasakit sa duskak sa kutsilyo ang ilang pulong, ipakita gyapon ang imong pagmahal nila pinaagi sa pagpasaylo kanila. Og dinhi mga igsoon natapos kini atong sugilanon nga gituyo pagpahaom ning adlaw sa Semana Santa. Kining sugilanon nga naguluhan kaligot-ligot luyo sa gugma. Kining mga sugilanon gisuwat ni Ray Arellano ug ubos sa direksyon ni Alan Lacorda. Spanner Joel Bense, recording editor Randy Tayag, soundman Alduin Lacorda. O ganyan mga artista naghatag kinabuhi na itong sugilano sa papel ni Danny, Ray Arellano, Nympha, Jennifer Dato Vinusa, Punso, Dino Eliseo, Glinda, Priscilla Ragaras, Tinong ang tiguang sa presuhan, Alan Lacorda. Sa papel sa gwardya, Alduin Lacorda, inabagan ni Jumel Arizo. Sangan sa RMN Production Center, kining higala sa kahanginan, Joel Bense manamilit og mingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak RMN.